this vlog, mag-slice sa diri og ham kay mo ni ato isagol sa ato ang recipe karon. Kani siya kalan-on ni snack ni siya nga amo ang gibuhat sa ako ang ugangan. So ato na siyang butangan din ha og kanang unsa na harina dayon kaning do akong ugangan ani mo oy ga buhat. Wala ako gabuhat ani kay di man ko kahibalogod. So recipe ni dira or snack ni diri sa Armenia nila. So ibutang nato ning potato og ham. Ang kaning potato gidungag na sa akong ugangan, then iya ang gidugmok-dugmok ba silbi mo oy atong palaman ni siya. Sa Pilipinas ang ako ang nahibaw-an kuan na gyud siya koy ba dinhi na nako nahibaw-an aning ila ang mga snack dinhi kahilig man gud kay ni sila magkaon-kaon. Oy ambot pa ni sila nga di man mapulaan ilang baba og kinaon. So mo nang nagakuang nawong diri na inguna og kanang tadtaran kay og mukaon sila apil pug kaon biya kay kani laging hingaonon kay ta nga wa gyoy pagkaon nga balibaran gawas og makahilo. So kaon gyud babe kay kaon na biya gyud punuhunan. Dayon atura na siyang pang puston lagi dira dayon humana ninyo putos mo na ni siya oy porma ready to cook na ni siya. Daghan kaayo niya ako ang naputos kay ubay-ubay buhol biya pon may dinhi. Dayon human magpainit kag kalha butangan nimo na siya og idibol. Dayon anig init na kayo ibutang na nimo nang imo ang pinutos dinha. Then imo ra gud po na siyang itagstag sa drag butang then human og brown na bali-baliho na nimo. So og may nani na siya porma luto na siya pero ganahan mo gud sila og brown kayo ba nga kanang crispy bitaw kayo sa manok pa nga pinirito. So ready to eat na nimo na niya mo ang snack karon. So thank you for watching. Bye bye.